Ikaw unsa may pulong sa Ginoo nato karon nga adlaw? To, Korinto 5:7. Nagkinabuhi tas pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong nakita. Sa Ginoo karon? Kauban ng Ginoo busa dili ko mahaglo. Salmo 118:6. May pulong sa Ginoo ninyo karon nga adlaw? Salmo 3:7-5. Ito dyan ang tibuok mong kinabuhi sa Ginoo. Saligi kaniya o tabangan kaniya. Ikaw unsa may pulong nato sa Ginoo karon nga adlaw? 1115 ang Ginoo kahayag og diya kaniya wala gayoy kangit-ngit. Kita sa Ginoo. Kauban